The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John 10:10, I came that they may have life and have it abundantly. Romans 10:14, how then shall they call on him in whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher? Verse 15, and how shall they preach except they be sent? As it is written, how beautiful are the feet of them that preached the gospel of peace and bring glad tidings of good things. Luke 9:23, and the Lord Jesus Christ said to them all, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. Malachi 3:6, for I am the Lord, I change not. Hebrews 13, verse 8, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Before we start our Bible study today, kinahanglan ang atong pagsusi sa atong mga kalag, tag-sa-tagso nato kakalag, aron susihon nato kung naapabatay mga sala. We have to use the rebound technique, which is otherwise called the divine eraser. Mao ni makapa sa mga sala nga ato pang gitiner dinhi sa atong kalag. Kung kini dili nato isugid ngadto sa tubangan sa Dios, kini mahimo lamang babag. It can only become a barrier to our study of the Word of God. Busa, let us use now the principle of 1 John 1:9. Nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nawalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mao lamang kini ang bugtong paagi. Ikaw maluwas, kini gitanya kini sa Dios kanimo, narani mo budawat ka baniyana sa likway. Gamita ka ng imong kabubuton o himui o desisyon, whether you believe or reject. Apan ang mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31, nag-ingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mong langit no, nagkapasalamat kami kanimo sa imong pagdala ka namo nining dapita na usab o paghatag ka namo kay gayunan sa pagpadayon sa pagtuon sa among pulong. Salamat o Dios. Ngayon mo pa kami gipabuhi nining among lawas, di mailan kini nga nagpadayon pas paglihok kay imong plano sa among kinabuhi. Salamat. Niining laing adlaw na usab aron kami magkikambitay sa imong mga pulong, ligo na lamang kami sa among pagbarog paggamit niini. Salamat sa Balang Espiritu Santo nga mao ang
magtutudlos kamatuoran. Tangtanga ang mga babag, aniya sa among nauna karon aron makapunting lamang kami sa imong igatudlo kanamo niining adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa atong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsuon diha ni Kristo. Welcome na usab kaninyong tanan. O as usual, niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og how to be truly happy in life. Unsaon man gyud sa pagka matuod nga malipayon sa kinabuhi. Okay? So ang mga puntos doktrina atong pagatukion dinhi karon na unas tanan kining nasod USA nga diin ato kining giangkon nga our borrowed country. It is a client nation to God. Ang client nation nagpasabot nga nasod kini diin ang pagtukod o daghan nga mga ministries sa ugmad og mga positibo nga mga katawhan, positibo nga tus kamatuoran, ug nga sila mahimong mga misyonero o ipadala kini ngadto sa ubang mga kanasuran. Usa ka na ka function sa usa ka nasod nga gitawag og client nation. And the United States is a client nation. We consider it kay daghan man kita og mga gipang-organisar nga mga ministries nga diin ang main thrust niini mao ang pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan ngadto kina suukan nga bahin sa uban nga mga kanasuran usab. So ipadala nila ang mga misyonero didto. So this country, the United States of America, is a client nation to God. Apan paminaw, kining maong client nation is in big trouble karong mga panahon na. Ngano? Tungod kay ang iyang mga katawhan ingon ta, they're having wrong priorities in life. Sayop nga mga pasiuna. Ang iyang mga katawhan, ang prioridad nila sa ilang kinabuhi, gold, dili na God. Nangausab na gani kining maong nasod is becoming to be a pagan nation. Okay? Now, so ang balikon nga, the world and its evil, satanic systems, rather than the Word of God, mao ni ang gipakadakan sa kadaghanan bagang duot sa mga katawhan. This time in which we live is called age of apostasy. Di man nina? Apostasya. Ang buto-sabot ni ng apo kanang departing nagka-biya na. Ang stasya, of course, ato ning hubad sa in English, stand niya. Ang stand karon therefore sa mga Amerikanhon majority nagka-depart, nagkalayo na gikan sa kamatuoran. Kasabot ka? So mao ni nga atong tutukan kini mga pipila ka mga punto. Now, ato mangi kanang pahimutang kining maong title sa atong hilisgutan o tunanan nga how to be truly happy in life. Now, mao na nga kasagaran karon sa mga katawhan, wala gyud sila true kanang happiness in life. Wala. Tapaw ra gyud. Kay they base their happiness on the wrong things in life. So mao na nga,
mao man gid resulta kung imong basihan sa imong pagkinabuhi ang mga sayop nga mga pasiuna, wrong priorities, then resulta wa gyud kay kalipay, wa kay kalinaw, og kay mao man kini atong uluhan sa atong tun-anan how to be truly happy in life. Mao tong kagahapon atong gisgutan kadtong mga punto sa doktrina bahin sa pagkabot gyud o pagpanag-iya gyud, pag-angkon ni ining matuod nga kalipay sa atong kinabuhi. Natiman kinsa man ang dumala sa universo? Ang Dios. Of course, God is running the universe. But He cannot be fooled. Ang Diyos, He is a genius in His omniscience. Sa iyang pagkasayod sa nga tanan. Tanan yun. Why kanang ikyas? Ano giingon sa akong amigo nga you can run but cannot hide. Now, ang pagka-omnisyente sa Diyos na ato ning tutukan, perfectly knows what is going on in the world and what is going to happen in the future. Sayo ng Diyos niyang tanan. Nahibawa na niya ang mga posibilidad, ang mga probabilities. Ang Diyos, nahibawa siya gani kaniyadtong milabay na, the past. Nahibawa niya kining karon o ang umaabot. Kaya nahibawaan man niya ang karon, nahibawaan niya may tungod kining ato karong mga krisis nga itong giatubang as a whole natong dinhi sa atong kalibutan karong gipuyan. Unsa man gyud ang nag-unag yung nagapitos o nagapiit yun sa tao karong panahon na. Kining pandemic. You see? Mao ginay top tune karong panahon na gusto. So, ang Diyos na sayod ning tanan. Naibawa siya sa nang labay, nangagi, naibawa siya karon, naibawa siya sumaabot nga mga adlaw, mga katuigan. God knows practically everything. Tanan yun. But, doon nalay duha ka mga butang nga. God cannot and does not know. Paminaw. Ibaw kung unsa maning duha ka butang? Una, He does not know how to violate His own character. Wala sa may baw. He does not know. Ang saan niya violate, pagsupak sa iyang kaugalingon nga kinaiya nila. Wa siya mahimo niya na. Wa siya kahibalo niya na. Ikaduha, He does not know how to send. Dili siya makamao pagpadala sa usa ka di magtotoo dito sa langit. He does not know how to send an unbeliever to heaven. Now, of course, alang ka na itong mga magtotoo, don't ever try to build your happiness ni ining pipila ka mga musunod nga mga butang. Kaya naghisgot man tag true happiness, ayaw gyud pagsulay sa kanang tukod sa imong kalipay ni ining musunod. Naguna ni kaminyoon. Dili man ni atag ni mong kalipay. Kaminyoon, sunod. Ang kanang sex, kanang sabay binisaya og sex. Illicit sex, okay? Kani sa unod. Unsa pa? Ilimnon, bus, mga droga. Dili ni makahatag kalipay. Ang imong pagkailado, pagpanagiyang mga material nga mga butang, mga detalyes kinabuhi, salapi, mga katawan,
O uban pa, dili. Do not ever try to build your happiness no niadtong mga butanga. Now, instead, try to build your happiness on the first scale of values for believers. Unsa man? Unsa man giuna nato nga scale of values? Bible doctrine. Pulong sa Dios. Now, ikaw karon nga magtotoo. Now, I'm addressing this to you, fellow believer. Kung ikaw karon, samtang naminaw kanining atong mensahe karon, atong pagtuo niini, either ikaw tuwa sa sulod sa operational divine sphere o tuwa sa gawas. Gusto? Kay duha ra may atong kapuy-an. Either ngadto sa operational divine sphere, which is God's royal kining royal place, dapit kining harianon nga naa diha ang tanan, kalipay, kalinaw, kadaugan, all this prosperity, blessings tuwa sa sod. Kaya anhar man ka makatuman sa protocol nga plano sa Dios sa sulod. Yan ang atong ginganlan og operational divine dynasphere. It's a mental attitude, ha? Di man ni. Matang ginis pangunahuna. So either tuwa ka sa sulod nini or tuwa ka sa gawas. Unsa man to sa gawas? Position kanang area of weakness. Mo ni ang area of weakness. Kay iyahan naman ng Satanas. Mo ni ginganlan nato og cosmic dynasphere 1, which is kanang arrogance complex, pagka mapahitason, o ang cosmic dynasphere 2, which is hatred complex. Na, arrogance ang 1, hatred ang 2. Na banos-banos man lang sila, makabalhin-balhin kaniya na apan. Ang iya sa Dios, usara. Usara kadapit nga atong puloy-anan. In fact, ato naman hindi pasabot nimo nga, this is the perfect environment. Nagisangkap sa Diyos. Mo na nga, samtang tuwa ka sa sulod, magagamit ka sa faith rest life. Mo ni ang matang kinabuhi ngay mong sinati diya sa sulod. Faith rest life. Nundong ka itong faith rest life, kinabuhi kini nga may pagtuo nga nagdala og pahuway. Pahulay. Mo ni ginganlan na itong faith rest life. Kaya diha sa sulod, you are filled by God the Holy Spirit, napunan ka Espiritu Santo, nakigambitay ka sa Dios, you have fellowship with God, and kanang you are walking in the light, walking in truth, walking by faith. Tiyaw mo na. So you have divine viewpoint, influence, and historical impact, o divine viewpoint, lifestyle. Ang imo ng lifestyle, Diyos nun, dili na tawhanon, dili na kalibutanon. O ikaw lagi nga magtotoo, ingan lang magaspulong sa Diyos og trichotomos kay tritulo. You have body, you have soul, you have human spirit. Mo na nga, mura gud og Trinity po ka, ino na lang nato na aldo. At kini may kalabutan nining term nga trichotomos. Ang mga unbelievers, dichotomos lang. Okay? Dichotomos. Duhar man. Body and soul man. So what's the human spirit? Nga mao man ka na ang budiga. Sudlanan sa tanang mga kamatuoran nga imong gitun-an diha sa Biblia. So, dichotomos, duhara, body and soul, wa sila'y connection sa Dios. See? Bisan magtuon sila kanang Biblia the whole day,
apan wa man lagi sila human spirit, patay spiritual man sila, na mao na dili gid sila unsa pakigambitay sa Dios, wala. Kay nahimulag man siya. An unbeliever is separated from God because he is spiritually dead. Inomdong kas formula nga nahimo silang spiritually dead. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Now, ang istorya gud niini, sa diha nga si Adan ug si Eva nalaglag dito sa Harden sa Eden. When they fell, ang ilang human spirit, giingon ni sa English og shriveled up. Iba kung sa buta-sabot nining shriveled up. Sa Binisaya God, I don't know kung dawat ka ba nining Binisaya, hingkuyos, hingok-ok, hinghiyos. Muna akong gipangita sa diksyonaryo nga pag kanang hubad nining shriveled up. So, nakasabot ka? Hingkuyos, hingok-ok, o hinghiyos. Ang ilang human spirit. Tawanon ba ng espiritu? So, tungod kay ang human spirit mo o may taytayan nimo nga kanang naa kay pakigambitay sa Dios o unsa budiga kana mo nay punduhanan sa imong gikatunan o gitun-an nga mga pulong sa Dios. Sabot? Okay, so kining mga dili magtotoo unsay nga nila? Dichotomous. Body and soul, lawas ra ug kalag. They became dichotomous because ang ilang human spirit, yan itong pagkalaglag lagi sa itong unang ginikanan, sa English gitawag kini og inoperative, non-energized, inactive. Kasabot ka? Inoperative, wa kani paglihok nginon ta inoperative. Way mabuhat si inoperative good. Onya non-energized, wa man madasig o wa mahatagi og kanang kusog, wala. Non-energized, inactive. Sabot na ka unsay buta sa bulog inactive. Why pagka-active. Okay? So, mo na gitawag silang dichotomous. Now, ang dili magtotoo, na mo niya ito gitutukan, an unbeliever is a very unhappy na. Kaya naghisgop na lang itag true happiness in life. Ang dili magtotoo is a very unhappy, very lonely, very abnormal, confused, grabe pa, weird person. Kasabot ka? Weird. Murag ka ng, basta kay weird. Mura man na ito, maglisod na ito pag Binisaya. Basta, ang dili magtotoo, labihan sa pagka-way kalipay, very unhappy, very lonely, kanang labihas pagkamingaw. Unya, dili normal, nagkaguliyang lang yun ang iyang una-una, o weird person. Likewise, ang mga magtotoo nga karnal. Kasabot ka? Kung ang usa ka magtotoo mahimong karnal, nganong na karnal mo siya? Umikan siya pagbuhat. Mga sala, nawa niya sugid nito sa Diyos. Nagpabilin ka ng mga sala, then he becomes carnal. Carnal. That's the opposite of being spiritual. Now, naibaw ka ba kung sa disenyo, tuyo sa Diyos nato, nga ang tao makapanag-iya o pakigamitay kaniya.
mo ni tuyo sa Dios. Iyaning disenyo. That man has fellowship with Him. Number 2, that man live a happy life. Na, kabubuto ni sa Dios, iyaning tuyo nga makabaton kita o malipayong pagkinabuhi, abundant, purposeful, and meaningful life. Na, nga naman nga ang tao dili makakabuti na, mo lagi na. He is building his happiness on the wrong things in life. Now, ang usa ka magtotoo, okay, tabok tas magtotoo. Ang usa ka magtotoo can be distracted by a number of reasons. Mahimo nga mabalda siya o madisturbo siya. He can be distracted by any of the following. Sex, pagkikilawas di ay mo ni Bisaya. Pagkikilawas, ang iyang trabaho, iyang negosyo, iyang mga anak, mga katawhan, palibot niya, iyang mga higala, kaning gitawag og boyfriend-girlfriend relationship, material things. Mao ni, kining pipila ka mga butang akong gisgutan, they can be possible distractions sa usa ka magtotoo. Inumdumi itong doktrina sa volitional responsibility. Doktrina man apan kini karong atong gisgutan katong iyong mga imong trabaho, imong negosyo, imong kanang sex, ang mga anak, mga tao, boyfriend, girlfriend, kadto nga akong gipangisgutan is what we call volitional distraction. Now, ang sala ug dautan magkuyog ra na. Sin and evil. Okay? Sin and evil sama ni sa sakit. Sama ni sa sakit sa usa ka tawo that when it is not treated early, ug di mga sayo ug kanang tambal ni it's going to get worse. Samot kini og kagrabe. Now, ang tanan mga tao ra ba have a value system. Naamang yun value system. So, ang mando sa Dios bahin ini, do not be involved in the value system of the world. Ayaw. In fact, ang Roma 12:2 ato maninggi kanang gidlakbitan og hisgot nga popular kayong bersikulo, be transformed by the renewing of your mind. Na, unsaon man? How can you be transformed? Pinaagi lagi sa pagbag-o sa imong pangunahuna. Di man ni 1 Corinthians 2:16, the mind of Christ. Now, kita nga mga magtotoo after salvation, human gyud ta naluwas. We have to undergo what we term spiritual epistemological rehabilitation. Nang ginahanglan kitag rehab apan spiritual epistemological. Now, of course, kini ato gibuhat. This is the process of undergoing what we term this spiritual epistemological rehabilitation. Now, ang pastor magtutudlo, by the way, is a person, a believer, of course, who has the spiritual gift of teaching, okay? Teaching the Word of God. Espirituhanon kanang gasa nga gihatag sa Dios niya. He is a person, a believer, who has that gift of pastor-teacher. And kini siya, of course, ang iyang main responsibility, main duty is to study and teach
study and teach. Mao na. Tuon, tudlo. Tuon, tudlo. That is the function of a pastor-teacher in the church age. Now, ang pastor-teacher, by the way, is a divine postman. Postman na siya. Kanang dala sa kuryo, inunda. Okay. He is a divine postman. Siya mag-deliver sa mensahe sa Diyos. He delivers God's message. Ug ang pastor-teacher did not write the message, but God, of course. Thus, ang usa ka pastor magtutudlo is only a messenger. Basta? Mensahero na siya. Now, naipunto nga sa doktrina nga kung ipahinumdum nimo. How a believer spends his time determines the quality of his life. Tinon, mao ni magadeterminar sa kalidad sa iyang pagkinabuhi. How he spends his time. Mao bitaw atong ihatagan ka og kanang memory aid may tungod nitong Operation PTA. He must be guided by the Operation PTA. P. He must be at the right time. A right place. T. He must be at a right time, in a right time, and A. with the right attitude. Mao nang PTA. The believer must be in the right place, at the right time, with the right attitude. So karon mo niya ni right place na to, nagtuon ta sa pulong sa Dios. So, for you, believer, kita, ang mga magtutuo, gamita ang imong kabubuton. Do you want Bible doctrine or disaster? O, duha imong kapilian. So, ang balikon, gamita ka na imong kabubuton, buot ka ba o pulong sa Dios o katalagman? Choose. But the future of an unbeliever, iba naman kaon sa kaugmaon niya, he is going to wind up in torments. Kining torments, dili ni purgatorio. Ang torments, mura ni o kanang una-una ni sa linaw sa kalayo. Mura ni orientation, kanang orientation place. Mura pag anaron ang mga di magtutuo sa torments, una pa moabot ang kanang the last judgment. Okay? So the future of an unbeliever, he is going to wind up in torments. Human sa torments, ibalhin na siya karon sa great white throne judgment. Dakong puting trono kanang sa paghukom. Great white throne judgment. Finally, dito na sa linaw sa kalayo. Ang grabe pa, ang description sa linaw sa kalayo is garbage dump ni sa Dios. At ito ipang damok ang kanang basura. This is God's garbage dump. And this is the most horrible scene and place to be. Kaya nga naman, tulan nilakbitan gihapon, there is maximum darkness dito. Kaya hangtod ra bagyod sangtod. Unsa pa? Na ay kasakit dito hangtod sangtod. Na ay kagutom dito hangtod sangtod. Na ay kauhaw dito hangtod. Na ay katol itchines. Na ay pagkakatol dito hangtod sangtod. Na ay kasuko dito hangtod sangtod. Na ay kamingaw dito hangtod sangtod, loneliness. Unya na ay maximum boredom forever. Maximum labihas ka grabe yung pagkalaay. Maximum
frustration forever, pagmahay, mga kanang kapildihan, pagkalusno, hangtod. Kunya, it never runs out of fuel. It will be burning forever. Hangtod na das kahangturan. Again, ang grabe pag yun, nini, there is no more escape forever. Wala kay kapag ka-eskapo diha. Again, this place is the most horrible scene to be. Muna nga, ato nang ipangisgutan, aron sa ingon, atong maklaro gyud kung sa kagrabe di ining dadangatan sa dili magtotoo. Muna nga, ako ni balik-balik ni mong pahinumdum nga, the worst kind to die is not to die of cancer o aksidente kung sa. It's not. The worst kind to die is to die as an unbeliever. Maunay kinagrabihan. Nga matang sa pagkamatay. Mamatay ang tao nga dili magtotoo. Wala lagi siya paglaom hangtod sa kangturan. No kining bahin ining hangtod sa kangturan. Linaw sa kalayo. Pag-antos dito sa linaw sa kalayo nga gidawag na sa kadaghanan o impyerno. Gagmay pa ning ako mga anak. Ako ginigi malmal gyud sa pagpahinumdom nila, pagtudlo nila may tungod ni ining eternal condemnation sa mga di magtotoo. Nga kung kamanghuran miingon siya, grabe ha, hangtod sa hangtod. Mura magdi gyud na ako matugad ng giingon og hangtod sa hangtod. Unsa may butas sa bot nimo sa hangtod sa hangtod? Wanay kahumanan. Gusto? Wala na pagkahuman, way paghunong, way pagundang, hangtod sa kahangturan. Ad infinitum, mo ni giingon. Wala. Nga mo na nga, nasilsil na yun ni sa akong mga anak. Mangutana yun, kagrabe, no? Hangtod sang apan kung ikaw magtotoo, maga-enjoy ka sa kalipay, kalinaw, tanan nga mga unsa. Di na nimo matugkad ang kalipay. Di opposite dito sa gidangatan sa mga di magtotoo. Ang mong dangatan ingon nga magtotoo, tuwa ng kinabuhing dayon nga wala na katapusan. Of course, kinabuhing dayon, God. Forever. Unsa pa? Dadto, magpahimulos na gyud ka dito. With your resurrection body. Nga maglusot-lusot na lang ka, sulpot na lang ka dito. Saka dito sa itaas, sa ubos, sa just like the resurrection body of our Lord Jesus Christ. Mao ni atong masinati na unya sa may gisulti diya sa Revelation 21:4. The Lord shall wipe away all tears from their eyes. There will be no more tears, no more crying, no more pain, no more suffering, no more death, because the old things are passed away. Unya, in His presence is the fullness of happiness. Psalm 16:11. So mo na nga, unsa ka grabe gid ay no. Mo na karon nga niya patan ining kalibutan. Niya man ta si ikaduhang bahin sa plano sa Dios, phase 2. Na kita mga believers in time man. Gi unsa painumduman gyud ta kanunay sa pulong sa Dios. Padayon keep on keeping on sa inyong spiritual momentum hangtod makabot gyud ninyo ang spiritual maturity stage. Nga mao na ang capacity stage. Capacity sa pagdawat ng mga panalangin. Samtang niya pa ka din sa kalibutan, ha? Ano gitawag na itong escrow blessings in time. Kaya dito sa eternidad, escrow blessings in eternity. Karon, kung buot ka kadawat pa nini, dinhi, yung kalibutan na, okay? Kaya wapawan mahuman ang atong kinabuhi,
our life is still going on, padayon ta. Sa pagtuon ni ining mga punto sa doktrina kay mao ra man ni ang atong kanang kasandigan aron ato makat kanang masidati ang true happiness in life. So mao na nga gitun-an nato kining mga puntuha nga ato nang makabot unya sa atong kanang tungtong na diha sa ang ino na to stage of maturity, spiritual maturity. Nga na kay katako sa pagginabuhi, katako sa pagdawat sa mga panalangin, katako sa pag-unsa kanang higugma ug ang imong integrity, Christian integrity maugmad na gyud. Unsa man ning Christian integrity? O by the way, unsa man integrity? Ambot pasabot. Ato ra gud ning isingit gamay may tungod ning integrity. Sa in English, ang integrity is wholeness of character. Linangkob o kinatibuk-an sa imong kinaiya. Consistency of word and deed, uncompromising adherence to a code of values. Huwag pagkakompromiso sa pagdupot, pagbarog sa kanang naay tulumanon sa values. Mao ni integrity. Apan kung maghisgot na kita og Christian integrity, it is the strength of the advancing believer. Mao ni kalig-on nga naangkon sa magtutuo nga nagapadayon pagsibog ngadto sa unahan. Advancing believer. Unsa man nimo by the way, na prinsipyo nag-ingon nga, he who does not advance goes backward. Prinsipyo na. So ikaw nga magtutuo, kung wala ka kanang padayon sa pagsibog sa unahan, nag-aatras ka. So kabubuton gyapon tanawa gyud kabubuton gyud kanunay mo tigbabaw. It is our volition. It is a matter of choice. Mahimo god og dili nimo na tagdon kini atong gipangtun-an. Mahimo. You have the freedom. Apan naibaw ka lagi kinsa po manubag. Kay in any action there is a corresponding result. Mao na nga ang imong mga kanang mga values nga sayop man, di man mga Christian values, you are not adhering to a code of values, then natural mo kompromiso gyud ka. Now, of course, the Christian integrity, kung nato gining isgutan pa, comes from living by the Word of God. Mao na may imong baruganan, mao na ni imong scale of value, mao na ni imong pasiuna. Okay? Kaya timan duha ra ba ang kanang butang ning kalibutan nga di na gyud mausab, di na mawagtang. The two immutables in this universe, unsa man? God and His Word. Duha. Maura na di, unsa may sulti sa Diyos. Heaven and earth will pass away, but my word will never pass away. Kung imong tun-an ng iyang mga pulong, iyang mga kamatuoran, iyang mando, iyang pahimangno, pasidaan, kabubuton, tuyo, plano, kung imo ning tun-an, then nakaugmad ka na sa imong Christian integrity. Now, this doctrine, kinibang doktrina, presents the Christian way of life as a dynamic unity. Each biblical command for the believer reveals an aspect of God's grace, but all His grace provisions function together
as a single system of power and love. Na, sabtan mo to. Kaya ang usa ka magtutuo nga nagakinabuhi within God's system of power and love, na siya Christian integrity. Sabot ka ba? Okay, ni ay tulo ka punto nga akong dadon kanimong bahin sa Christian integrity. Unsa mag-ibidisaya ni integrity? Ang imong kanang katarong, okay, adun dawanton la kana Kristohanong katarong, Christian integrity. Kay kining Christian integrity, una sa tanan, is a firm adherence to a code of specially moral or artistic values. So kini incorruptibility na ay di na gyud kanang madunot dili. Kanya number 2, it is an unimpaired condition, soundness. Okay? Na ay kalig-on, na ay kanang katarong yun. Okay, soundness. Number 3, the quality or state of being complete or undivided. So therefore, ang punto, completeness, ang iyang pagkahingpit. Kompleto. So ang una, incorruptibility, dili madunot. Ikaduha, soundness, ang iyang pagkatimos. Hinta, sakto ba ng binisaya, mudawat ka ba nila? Katimos, kabugos, soundness. Ug ang ikatulo, completeness, ang iyang pagkahingpit. Now, of course, na ay mga synonym sa Christian integrity. What are those? Okay, na ay character, na ay decency, na ay goodness, honesty, morality, probity, rectitude, righteousness, uprightness, virtue, virtuousness. So kini mo ni mga synonym. Ako lang nang hisgutan nimo. Di ba niya, ang usa ka magtutuo nga na siya na nag-iya na siya angko na siya nining Christian integrity. Kini siya tao, of course tao ni siya. Ang usa ka magtutuo nga nagakinabuhi sulod sa sistema sa gahom sa Dios ug sa iyang gugma. The believer who lives within God's system of power and love. Mo na ibot pasabot nining integrity. Okay? So ato lang ni gisingit dinhi. Kay mao man kani mga puntos doktrina nga may kalabutan sa atong hilisgutan nga how to be truly happy in life. Buot bagyo kang kanang makaangkon og tinuod, matuod nga kalipay. Ining kinabuhi na mo ni. Mo ni atong gihisgutan. Kay, of course, sa laing bahin. Now, ang matag tao, tao ang akong hisgutan, dili kay magtotoo. Matag tao. Every person, every member of the human race is permanently and directly responsible for his own decision to God. Basta? Siya yun, ang manubang. Mabita nang iyantagan lagi ta sa kamubuton sa Diyos, mao ni tawag o kanang volition o free will. Kitang tanang tao, iyantagan nini. Ang Diyos naghatag nini. Kay kini may kalabutan kini sa doktrina sa volitional responsibility. Kita gyud nga matag usa kanatong mga tao permanently and directly responsible sa atong mahimo nga mga desisyon. Asa man ta manubag
ngadto sa Dios. Nahibaw-an ang tanan. Nahibaw lagi kay omniscient gud ang Dios. Nahibaw ang Dios sa tanan. Sa atong himuong desisyon, sayop ba ng desisyon na o dili. Now, of course, nainumdum ka man sa atong unang ginikanan si Adan ug si Eva dito sa Harden sa Eden. They caused spiritual death and cursing upon themselves. So, gitunglo na sila tungod sa ilang irresponsible act of violating God's prohibition. Namaw na. Natay kabubuton apan sa tanan nga atong mahimong desisyon gikan yan ang kabubuton na kita o kita ra gyud ang manubag sa atong gihimong desisyon. We are the only one responsible, accountable, and answerable. So, apan ang Dios in His justice, iyang kaluoy o sa iyang pagkamakiangayon, fairness, nagasangkap siya ang kaluwasan sa tao. Okay? He provided salvation to man through His only begotten Son nga si Ginoong Jesucristo. Aron nga ang tao makabalik o mapasig-uli ngadto sa Dios. Sa pinagi sa iyang unsa paggamit sa iyang volition. Mudawat ba siya o sa likway? Kaya kung iyang dawaton, na naay peace, na naay shalom with God. Okay? Mabungkag o mapusgay, mabungkag ang babag tali sa Dios o sa tao. Gumikan sa unsa sa formula nga atong gisunod. AOS plus OSN equals spiritual death. So, God did not have to provide salvation to man, but He did it in eternity past. Unsa man ang gitawag ni mo ana? Grasya. Kasabot ka? Mao ni gitawag na to grasya kay iyahaning lihok buhat sa Dios para na to. Man does not deserve it, nor earn it, nor work for it. Wala. Dili siya ngayan. Okay? So, ang stimulus nga gihatag sa Dios, provision niya alang sa matag tao, mao to'y iyang gugma ug ang grasya na pinagi lamang sa pagdawat sa tao sa kaluwasan. Salvation by faith alone, in Christ alone. Di man ni yun na. Ato ni ipadayon ugma, ining atong pagtuon, how to be truly happy in life. Magampo ta. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni ining lain sa mga higayon sa pagtuon sa imong pulong ni nga dawa. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among spiritual momentum hangtod makabot gyud namo ang tumong nga buot nimo nga among makabot spiritual maturity nga diin mao kanang dapit nga ikaw mahimaya. Salamat nining Bible study namo nga adlaw-adlaw namong ginabuhat agi og tuman sa imong mando. Sa 2 Peter 3:18, salamat o Diyos ni ining grasya. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, kining tanan namong gipasalamatan. Amen.